Mga igsuon, pagkanindot unta, kung naghimo tag maayo, dili tungod kay gibayran ta. Kundili, naghimo tag maayo kay maoy angay buhaton. Sa akong pamalandong, mauna para nako ang meaning sa pulong transcendence. Ngano ako ning gisulti kay naani sa ebanghelyo karong adlaw. Normally manggod kung maghimo tag maayo, dapat makita, dapat i-appreciate ta. Pero ingon ni Kristo, maghimo tag maayo kanang walay nakakita. Only God. And that is transcendence. Now karon, kung saon man ipag-apply sa atuang sitwasyon. Daghang tao naghimo aning butanga kay gibayran. Pero ako'y nailhan nga usa ka abogado. Basta ra ba makadungog tag abogado, mahal kay bayan. Pero kining maong abogado, iyang mga kliyente mga pobre. Munang inig daog sa kaso, di siya mga bayad. Kundili, unsaray abot sa pamilya. Sama pananglit, manok, muabot lang sa iyang opisina, nay kanding, toy bugas, root crops. That is transcendence. Dili tungod kay gibayran, kundili kay maoy angay buhaton sa mga less fortunate, mga kabus natong mga igsuon. How about teachers? Kasagara, mag-apas sa public school kay dagkog sweldo. Sweldo. Pero naabi tay mga estudyante nga gustong mapaminaw. Munang akong hangyo sa mga teachers nga beyond your salaries, paminawa in taon po ang inyong mga estudyante basinaan ay mga life stories nga dapat paminawon, mga problema sa balay. That is transcendence. Going beyond. Dili tungod kay gibayran mo kundili maunay angay buhaton sa mga tao nga angay paminawon. Again, nindot kaayo kung maghimo tag maayo dili tungod kay gibayran ta, kundili naghimo tag maayo kay maoy angay buhaton nga sumala sa unsay gusto sa Dios nga atong buhaton. Transcendence